Dali. Nakaligid. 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 Animal ka na arte na dre ha. Tadi dakpa. Uy, dakpa. Ha, kung sa muda nag 69 ka? 69. Wala may gibot ka daw tan diri. Wala may gibot ka daw tan. Wala gimo daw tan ha. Wala gimo daw tan ha. Nag 69. Nag 69 ka, nag 69 ka. Eh kung imo lang anak, gurahan yung 69. Ako na lang unta to. Ngano nag 69 ka? Nausa ba ka diri nga nakasulod ba ka diri? Nakasulod dire. Ang lupit allowed man diri. Lopez Elado. O abre yung kuan. Naman naghimo daw tan nga nag 69 mo ano abre ang butahan. Wala na practice bi ko under cheer dance. Cheer imo kabuang dakpan eh. Damputod di ka. Ang dami mo. 69 naman imong gusto. Wa pa ka niyo sa kuha. Bisa ba mo patag 89. At ipupod ko ni mo lain na kay kag aslom na kay kag now. Blum. Palakop ka ha. Palakop ka. Kani mo nag 69 sa imo ha. Isa man ni. Isa ni mo nag 69 sa imo ha. Aw, ano mo diri ba kayo pa may nag-check out? Check out 3 hours na mi diri. 69 sa imo gusto 69 ha. 69. Na. Kani mo oy. Kasi pag iyamo tulog din din kaya kay nako. Aw, ano diri ba? Ano mangita pa kaglain ha. 69 dili mo gusto. Wa may gibot ka daw tan diri. Huwag himo nga dautan. Kaya padampot ka. Nalang pulis dira. May padampot ka. Hawa pa kay mag-ilis ko. Pawaan ko ni mo. Kana ang pawa ako. 69 dira di mo gusto. Ano sa kanako man diri? Tigbantay mo ko ta diri amaw ka. Kumusta di mo diri? Sabi ko may 69 mo. Pastos kay ka diri ha. Nasuli. Puro may diri ang Balik mo yung nga room. Usa nga room? Usa ka? Usa nga room? Kisa dai ka di ay. Itong asawa sa nag-16 na. Ano ako man may ko nga hey man mi diri. Pasi Usa nga room dai diri. 170. Ano mali? 161 siguro mo. 161 man di. Ay, sorry sir. Buang Gusto magay ko kayo ka. nagampo may diri ah. Sorry sir. Abnormal. Sabi ko nag-69 mo sir. Hawa mo diri. Sorry sir.